Hello guys, good morning everyone. Manglimpyo ta karon sa terrace guys. Ato ang brasan kay murag ng lagom na ang katong iyahang mga sandiganan diya sa kilid-kilid sa ato ang brasan subay. Good morning everyone. Good morning, good morning. Welcome to my channel for today's video guys. Manglimpyo ta sa terrace na mo guys. Maglinis tayo dito sa labas ng aming bahay kasi madumi na ito oh. Madumi na ito. Tapos ito, tapos ko na nilinisan. Na-brush ko na yan, yung dalawa. Tsaka ito, tapos ko na din yung nalinisan. Na-brush ko na yan. Ang linis na tingnan. So, itong dalawa, malinis na. Tapos na rin. So, dito na tayo. Sa hindi pa siya nalinisan, guys, ang dumi talaga. O, maitim na talaga siya. Ngayong nalinisan na, maputi na siya, guys. Yan. So, dito na tayo. Mag-start na tayo dito sa pangatlong. Pangatlo na ito guys sa nalinisan ko. So paano natin ito ilagay? Hindi natin lagay kasi walang lagayan. Langga! Ipalihog ragog ko atong kuan be kay wala ko sudlan ay kuan. Ay ayun na lang kanina lang oh. Ako ang patungan sa kamera ba wa ko patungan. Ako na lang ikuan diha oh. Ibanwas para limpyo. Tapos dito ko ilagay yung camera ko para mayroon ako malagyan kasi wala man ako malagyan. So gentle lang. Tapos maglinis ako guys. Ganyan. Against the light pero okay lang. Against the light siya guys pero niya na. Diri ato sa ni ano diri oh. Ganyan guys, linis tayo. Guys. Dito natin ilagay guys kasi against the light man hindi tayo makikita sa ganyan natin. Or dito natin ilagay. Kahit saan ilagay guys against the light talaga siya kasi ano man dito oh. Sa labas kasi ako may araw na. Hi everyone. Tapos na guys. Ganyan na natin para mawala yung mga alikabok. Yeah. Diba? Linis na. Ganda tingnan pag malisala. Parang mag-init na guys. Ang
Dyan na naman yan guys. O parang hindi masyado agin sa light dito guys. O dyan kayo makita ako dyan. Ay, kita virginity. Linis na ng ating labas na feeling. Maaga pa ako dito guys, mga alas 5:30. Nagising ako is alas 5 talaga untok, tapos nag-ano ako ng mga herbal. Nagkuha ako kasi maganda pag magkuha ng herbal umagang umaga. Ano talaga siya, ano talaga yung mga sakit mo ba pag mag-inom ka. Kaya maaga ako nakuha ng herbal guys. Kaya maaga ako nakaluto ng herbal. Maaga din nakainom si banana. Pagising mo. Ang sabon. Gamit kayo ng speed. Maganda ang speed. Inya na lang kaya mag-inom sa tog herbal. Ikaw lang sa nawamot na yung ubuga, di pa rin itong gaha at isang adlaw. No? Kami dito guys, pag may dinaramdam kami, ang inumin talaga namin is herbal talaga. Ano lang kami, bihira kami mag-inom ng mga gamot na ano, yung sa pharmacy, bihira kami mag-inom yan. Mga herbal talaga ang ano namin, iinom namin. Panahon ngayon guys, bawal magkasakit kasi mahal ang gamot. Mahal ang simbako, palayo lang po sa ospital. Kaya bawal magkasakit. Mag-ingat tayo sa ating sarili guys. Pag mayroon tayong dinaramdam, mas mabuti herbal na lang inumin guys. Kahit ilang herbal pa yan inumin mo, walang side effect guys. Maganda talaga ang herbal sa katawan. Lapit na tayo matapos, everyone. Ayan. Diba? Linis na. Natagal-tagal kung meron hindi ito nalinisan, kaya marumi na. Nakalimutan ko guys.
Dito na tayo sa last, but not the least. Good morning. May araw na guys. Sumikat na yung araw. Mamaya init na dito. Kaya maaga ako naglinis dito kasi ang init dito pag pag ang oras masyadong mataas. Pero okay lang. Last na lang naman ito. Tapos dito ako sa sahig maglinis na naman. Jesus Christ. Lapit na. Dito tayo para hindi tayo masyadong maagin sa dalag. Diba? Hindi masyadong makita raso. Hi everyone! Pasensya na kayo dyan. Na-busy ako dito. Tingin lang kayo dyan ha. Okay? Tapos na tayo guys. Ganda. Pwede ko mangayo tubig isa ka balde. Yan ada-ari. Butangi og tabo ha. Para mabanwasan ako ni diri on. Ha? Ha? Na dire. Kanang tubig ba isa ka balde? Mana guys, isugod ako sa bananag tubig isa ka balde kay para ko ang ibanwas diri guys. Mana ko.
ang atuang gawas. Pagkahuman ani guys, ihian din sa kong mga iro. Okay kayo. Wala, tagai ko. Kay human ako. Human na ta guys. Ato ang trabaho. Okay. So dira sa na guys. Kay mamanuwas na ta. Ako mga iring sabaan kaayo. Nako pag-auson guys kay bisag asa ra mangihi. Kahit saan mag-ihi, magbaho ang bahay. Ang linis pa naman sa loob. Isang araw ako nag-general cleaning. Ang isang araw, tapos pag magpasok sila doon, ng baho ng bahay kasi saan mag-ihi. Sa ilalim ng refrigerator, sa ilalim ng gas rinse, mag-ihi guys. Kaya tumulong ko. Tinulang ko yung mga pusa. Kahit saan lang mag-ihi. Magkuha muna ako silhi guys. Kaya silhi. Yan o, i-brush ko dahil muna dyan. Mayroon ko dahil dyan. And this ito tayo. Yan o, kailangan ko i-brush dyan. Ay, sa baba. Hindi makita daan. Dito tayo guys, kaya hindi ako makita dyan. O, dyan guys. Ganyan. Wakwak. O, ganyan guys. O, ganyan. Kita ra. O, diba? Kita. Pero naputol yung ulo. O.
Humanata guys. Humanata pang limpyo guys. So, silihigan na nato guys. Para ipanawag na nato ang water. Ang puto ay klaro paano. Na guys. Daari guys. Okay, lunok guys para makita ninyo guys. Perting lunupa. Guys, oh. Hello guys, welcome back to my channel, Natandugan. Pero sige lang, continue ta, diara guys. Oh. Continue to my work. Oh. Ngunit tubig tanan guys, diri guys, akong pagpanglimpyo sa pagkagamina guys, nahimo na ni tabay ang among tiris guys. Yung panty dyan. Na guys. Na guys, human na. So karon guys, atong gamit, ala, nagbilangkad ko. Karon guys, atong gamitan og kaning trapo guys, kay para mosulot gid ang iyahang tubig ug para di maglama diri guys. Ang ana guys. Gamitan na to aning trapo. Ana guys, oh. Ana na ayahang tubig guys, solo ko. Na. Against the light kaila nagbilangkad si Manang. Limpyo kini itong tiris paguman ani guys. Gayin ako ni brush. Dugay mo na ko ni malimpyuhan diri guys. Di kanila laging walay agas perminti diri guys. Muna nga. Karon gani wa may agas pero gigamit ako ang ubang gipundo. Di na lang sa ako manglaba kay manglaba man unta ako niya kay nagamit man akong uban na tubig so dili sa ako manglaba. So diri na to ibutang atong camera kay dili kayo against the light diri. Ana. Diri kay kita against the light dito magatubang kay makita tong virginity in Jesus name. Ana arata.
Diri ta guys, anak ta guys. Oh. Diri na pud ta guys. Limpyo na kaayo guys, gasinaw-sinaw na sa kalimpyo. Diba? Anak ko guys, basta wa ko laing trabahoon guys, diri ko focus sa balay. O di, banana sige gayaw-yaw eh. Sige ingon nga ting pahuway karon kay Domingo ga sige di puyo. Ko sige lang ko narbit ako diri sa balay tan-aw lang kadiya sa dito. Inan ako guys, basta TV lang kadiha pagkape kadiha ako bitay galihok di bitaw ikaw. Suko siya kasi daw ko balik-lihok. Nating pahuway man daw karon. Ay nako. Ayaw man naon ay na. Imbis malipay kay gilimpyuhan ang balay. Yaw-yaw siya guys kay. Wala ko pahuway. Kada uli daw niya limpyo. Nini man akong bana. Kapit ito naman. Ari na po, sibog na po ta ari, anak. Ba? Bahala gago kayong lawas at least nakita niyo mga kahago. Sa kalimpyo sa malay. Anak. Alam niya yun, is banana diha, basta kalimpyo ang balay. Yoyo siya guys. Pag mata daw niya, wala na daw ko sa yung kilid na daw ko diri tingala daw siya guys na ano daw nagsigig bras-bras sa gawas. Pagtanaw niya kay ako man daw mumugot na ako. Di madrawing ang naong sa kamugot. Daanan ako na sa magyaw-yaw guys. Itong tabunan at itong gamay makita. Na guys. Ay. Diri na po ta guys. Ari. Diyos ko Lord. So, diri tataman guys, kay ako sang tiwason dito sa ubos guys, kay mupadulong na ko sa ubos, hapit ako na human diri. Oh, hapit na ko na human. Mana limpyo na tanan guys, limpyo na, limpyo na, limpyo. Limpyo na pud atong dira. Limpyo na tanan tibuok, limpyo. So, bye everyone. Salamat yung suporta sa nag-subscribe sa YouTube channel, sa nag-like and share, follow sa akong Facebook page, Facebook account, plus og TikTok. Salamat sa inyo tanan guys. So, walang sawang suporta sa ako aso. Amping na tanan. I love you all. God bless.